Ladies and gentlemen, are you ready? Uning bugas sa mga kamedyor bangas nga savings na po sa quarter ay hangal-hangal nga RET. Ba man noong di unay ko sa akong buhi nga RET yung ikot-kot. So may tabuan ni ako na lang ni ihatag kay dili mo siguro sad ni makahilo kay igo ra man po niya gibangag-bangagan no nya wa man siya kasulod sa balde nga akong sudlan. Wa man po niya kalibangi wa man ni iit wa man siya kasulod. Ang mga kamedyor bangas oh. Na diyang bugas oh. Apat sini nga brand sa kisana 1,350 ang tuwa sa ako. So ako na lang ihatag. Bye! Ano? Si Papartless Liting. Akong brom-brom. Akong Rosie Davidson. Oh? Oh. Rosie Davidson. Kumpiyansa kay ka ba? Oh? Saray ka. Oh? Oh? Wala itong Rosie Davidson mga kabangas. Oh? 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 Rosie Davidson. Right? Alright. Na ako sa Mogs karon. Mat Park. Mat Park. Yan. Yan nasa tas Mat Park. Oh. Bisra D Building. Bisra C Building. Bisra B Building. Bisra A Building. Kani Bisra A. Ang likod ato mga na QRF Building. Inlo kayo kay may mga estudyante pero na klase ah. Yan, this is Green Building, 4-story. Yan. Garden. Wa panahuman nga mga shower area. Wala panahuman. Ang bahay kubo. Yan. Bahay kubo. Yan. Atong Mat Park. Oh, Mat Park, sulod sa Mogs. Napatay Science Park. Pero tuwara dito dapit sa gate. Yan. Yan. Kita mo anang green nga building nga habog oh. Ako'y tag-iya anak ka. Ako na kaniadto. Ako na inangkot. Pangas. Yan. What a beautiful day. Gabiin, nagulan-ulan. But now, tanawang kalangitan, nag-blue-blue. Akong amigo. Bro. Bira bro, nag-video ko bro. Walingaw bro. Mat Park. Kana, ako nang kinakusgang amigo. Gahi ka na ba? Gahi ka nag-ubo. Ito Park. Hey, hain ka man pre. Pre. Akong kinakusgang amigo. Si Paring Mateo. Laka. Abi na ko 15 na nilig sa atop. Ikaw mo na pre. Una akong amigo nga gahi gyapon kay na ba? Usa nas pinakagahi, there is Mogs. Oh? Gahi, ubo di ay gahi. Bangas ka pre. Mayo kay duty mog Sabado. Tabi apo. Morning mga amigoy. Ang pinakagahi na akong amigo. Hinay ba na prehab? Hinay ba na? Mana si Paring Mateo. Ay, ito pa mo na isa oh. Agay, si bro makalaging naman na niya oh. Gahi ka po na siya ba? Kaway-kaway sa atong vlog pre, bro. Agay, ito araw oh. Nag-unlock-unlock man oh.
Kay mga gahi kay bay. Oh. Ay bira pre. Muna ato mga estudyante magpasalamat gyud. Ay pangayo sila musaka daw manilig dia. Diba pre ba? Bira pre. Bira pre. Good morning. Sige pre, kay mang-snack taron. Bira. Inom tagkoks pre. Sige. Vlog sa tadani pre. Makakwarta ra lagi tadani pohon. Yan, nang limpyo itong mga banggitan nga mga amigo. Bro, makalagay yung ay gamitan, naghagdanan, abi ko magnang haplas. Hinay ba mos kurinti dia, ha? Makasaka ka ko na, bro? Ha? Delikado, bro? Masig malumpag ba? Ala, gabok naman na, bro. Lagi din, abi na ko, kay musaka, ala, gabok na ginibay. Ano yung mga major bangas, oh. Yan, muning sagbot di ka sa atop, oh. Oh, tatambunan na kong trope. Oh, as paring Mateo. Oh. Yan, kini. Muna itong balay sa itong amigo. Mga amigoy, may buntag. Yan. At bang po na atong green building. Atong green building. Ayan. Muna taon tong pinakakaraan nga kahoyo. 78 years old. Napukan atong bagyo. Ayan. Yan. Farmhouse. Diya may nagpuyo sa una. Farmhouse way back 1987. Yan. So, muna akong karsada sa una. Dari ko magbaklay-baklay. Paingon Sentral. Yan. Mat Park. Kahoy. Laos ako dire pre ha. Sorbeyon ko sa niya akong katigayunan dire pre. Bira. Tara. Muni mga sagbot kika sa atop. General cleaning daw sila. Right? Butsoy! Hi, mga morning! Choy! Muning pinakagahin akong amigo, si Butsoy. Unsa may inyong gisugba niya? Kana si bro, kinit na, oh. Pinakagahi, gapo na dire. Unsa day mo? Mga gay ulo. Ah, ulo dahi, ako gahi ko. Pero ubo. Sada ba nila bro? Sada nila. Sa una gyud bitaw. Kani akong gi-request ni Ma'am Dagasuan. Quarter sa baseball. Kani gamay ba? Kani gamay? Oh. Sugot ng tato siya, pero nag-retire man siya naka-retire siya. Wala naman din sugot Stanyo. Adil pa Stanyo nakapuli bilyar. Pag sulod ni Sir Stanyo, di naman sugot si Sir. Kay hugaw daw tanahon. Dario. Yan yung tato. Pero okay ra kay bro. At least naaman mo dire nga mo may opisina dire. Choy ba? Bira. Bira ta itlog ani Choy. Lagi. Lagi back to work. Kwan, 3C. Grade 7, grade 8, 3C. 410. Senyoray na sila, murag lahi na ilang panana. Dahil amo rin teachers, pizza 15 among Christmas party. Kami, Mapi, Deluxe Hotel. Ay, litson bro. Sige lang bro. Ay, mga litson. Ayaw. Ngita tagpamay. Yan lang na may sobre. Naghatag naman si Mr. Magsakay. Ay, mga sobre. Alam mo, kabala ka relax kay. Kami teachers, na may mga panalangin sa gobyerno. Pilipino ka? Di, Mapi ko. Karong pizza dosis eh. Ha? Handog. Pamasko. Handog pamasko? Lagi ka nang mga ng bigas eh. Ay, lahi na. Sinsa man nga department? Pilipino. Ah, sila Pilipino. Amo Mapi, lahi pod. Lahi sobre gatag tanan may tagag sobre. Oo. Kanang sa Pilipino, handog pamasko sa asa man na sa estudyante o sa inyo? Utilities eh. Oh. Mayo. Ngayon, kasi ka na lang ko na ba? Marami sa kinandagan. Bunsi ba? Ay, si Ma'am Ponce.
Kami na. Oh, siya may kuan bro. Siya may master teacher. Sa Pilipino? Oh. Dakop na sa Granggo. Sa kwartahan. Wala na ka Tanong ko nagpalipay. sa mga dalawa, inyo man eh. Bukas. Sa inyo na utility din. Sa amo pod mapi, nag-meeting man mi atong Bernis. Taganig mga sobre. So mag-share sad mi na makadawat mo kuno mi ginagmay kuno karong 29. Anyo man sila magsakay og principal nga. Kining sobre sudlin ninyo ini amount pero kinintos pinakagamay. Oh. Adag dako ng kwarta na sir. Para na sa inyo bro. Kami muhatag gid mi kay para na sa inyo kay kanang wala ba mo na apil sa mga bonus-bonus gaw silang Albert kay kuan sila regular man na. Sila ni Ariel. Sila ni Sir Roy Codilan, mga regular man na. Kamo di biya mo ko regular job order biya mo na inyong sweldo biya kay nara biya sa kamot sa mga estudyante biya nga tag 12. Pero ako'y ma-principal sad puhon, kung maabot ang panahon, karon suspect pa man ko. Principal suspect, pero ma-principal ako puhon. Ako mo isulod sa dili sulod sa ako. Isulod ta mo sa MOA. Ayo sa masuran. Kami nga lang na estudyante. Oh. Kanang wala estudyante MOE. Sulod na mo sa MOA. May mo irregular gyud. Ito bo. Irregular gyud kay ngano pag regular bro, namoy mga benepisyo. Number 1, namo GSIS, makalon mo na. Pag-ibig, makalon mo. PhilHealth, in kasog, mabirya atong panglawas diya. Di ba? Di balik kayan. Piliin na lang siya. Sana gyud ma-regular bro. Ako, mo gina bro. Kung sa ako bro, kinit mo gina ako bro. Kay ngano, mga tao ba asad mo? Mga tao ba ta, di ba ita mga unggoy? Di ba mo? Di ba? Nabiya tayo mga pamilya. Bitaw, sinuso ha. Nabiya tayo mga pamilya. Wata ka balo atong lawas. Ikon gyud mo kay nagserbisyo man mo sa dipid mo nang dipindi man muna dire. Hindi na sa taas. Hindi na sa principal bro. Si Alberto, tuo lang yun mo kay wala pa mo dire. Nakauna man lugar mi gamay, dili pa dugay kayo. Ano si Albert job order na sa una. Pero kugi man kaya na siya sa una kanang anak pa lugar. Tao man na ni Stanyo di kugi kay Albert na iyang maigsoon teacher ba dire. Na nabi si Valios pamgabi iya na maigsoon. Usara sila kamahan. Dahar man ilang apelyido sa dalaga pa. Igsoon na sila. So natabangan. Pero si Albert diskarte nagya niya. May man nga tao naman ay talented ba daga skills. Tugay na siya ba mga pila na ko nakatuig si Albert Ray. Mga 10 years. Pinakakaraan diri wala pa tang tanan, smulo. Dili na ba na nating ulang smulo ba? Sayop sa smulo. Paandam na sa papel. Wa man niya liw ka. Absay. Ipaandam na sa dugay ra. Ambot kung sa rason ni mulo, yang ingon sa amo kay wala na lang siya nagkuhan sa papel kay taas na daw yung edad ba ko sayang dili man yung taas ang importante diya nga nag-retire nimo regular ka nakay pensyon kamo bro karon order man gyapon siya or casual ba tawag ana wala siya madaw mag retire di siya ka pensyon may man tong Albert mo retire na pon mag pensyon man kana man ay GSIS Gahulog mo na sa taga. bro mo na tong i-fight bro sa ako lugar ako gusto gyud ko galing lang ultimo ra man ko teacher to ra man ko wala man ko mahimo. Ako, pag tambag-tambag rin yung tabangan nato na nga ma-regular. Kaya kung inana bro nga, hantun-hantun, matigwang mo ita bro. Una-una ganyan. Mga pamilyado ba ita? Matigwang mo ito, Choy. Ato rang height di matigwang, Choy. Magyapon, pero nabi ito yung mga anak natin pamilya. Ang kabilin ba? Pag-retire ni mo, unsan naman lang dahin ta? Wala na, di ba? Nabig na natin yung mga balat yan. Mag-maintenance na ta. Kung galing nga bata-bata pa ko, na ako maintenance na gani. Ana bro ba, kanang, dapat tunaw sa tunta na sa mga kadagkuan na taas mga. Pero, kung na sige sila, kanang, di sila mabaso na to kay, ilan man ang tanaw po ng kwarta po, dili ba labag sa balaod ba sa atong Pilipinas, sana. Pero dili man, kung pila ba item dia, hinay-nayon ba? Kung pila bakante nga item dia, sa duha, na duha ka bakante, regular. Si Mr. Ulita day, kabalo mo, dugay ram tanan na regular. Iop sa nako ni bro ha.
Sir, morning sir. Mga kamidyor bangas, morning talahuron gid nga usas mga tao dili smogs. Kung sa inyong kasayuran mao ni ang usas mga apo ni Don Bilis ha. So kung makita ninyo niya, salute gid mo ha. Kay usa kini sa apo ni Don Bilis ha. Kuno na Don Bilis. Sir Erwin no, Abragano. Sputing kay bay aga nimo adto oy. Murag wala lang nagtakiang oh. To sir, morning sir. Tama to kanina. Ito sa likod. Sa likod, ginaghanto sila kanina. Oh. Erwin Abragan, ang usas pinakagahi dire. Gahig ubo. Yung mga pinakagahi nga baseball player kuno ni Smogs. Ilang kutso kana nakablo, kana pinakagahi po na dire. Kana si Sir Jong Santillan. Kauban sa iyang mga agay kalaya go dakong tao na big man sa kalaya go mo payong na ko sa una mga major bangas oh. Kana mo na sa kalaya kung naka-remember mo. Oh. Very good kay nag-training. Ano sakto. Na. Unay athlete mo training. Ano nga bot sa man eh? Mga gahe gapon eh. Oh. Hello, morning. Hi guys, hi vlog, welcome to my guys. Yan. Muna insakto, practice. Ako kadalag gloves na. Yan. Okay, so diri lang sa tataman mga kamidyor bangas. Sana may nuni. Baboy!